Mga higala, kumusta ho? Maayong gabi kanyo tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Ginoo, kami nagapasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa gawas nun paghihapon ang pagsabod sa binhi sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan ang mga pulong sa kamaturan. Tuguti nga magapanalangin ka sa tanan nga mga nagapaminaw nga unta pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsulod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinaka-main portion sa ato nga programa, ato ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong udto sir, mag-text na lang gyud ko daan kay kining akong load extra na lang ni 2 pesos na lang gyud ni ang nahabilin basin si ante og kaluy-an ko ugma sa buntag. Iya kong matagaan og load kay iya man kong gisaaran si Minda de Aineser ang inyuhang tigpaminawan. By the way, si tatay di apod sa among balay magpaminawan pod siya. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat Sister Minda. Well, ni apa tay basahon ang akong pangutanaan sa pangutana man so dili lang usa tanong kaya naman tay pangutana nga ato ng tubagon. Kuya John, maayong hapon. Pwede ka maka-ari sa among some text missing man dili ko ka kuanay sabot og unsay imong tumong ani palihog i-text lang og otro no kay some text missing man Okay, Sir John, salamat sa mga pagpasabot sa mga pangutana nga nag-abot diha. Unya bisan tuod og dili kami ang nangutana pero nahayagan gyud mi nga ingon di ay ni ana kaysa amo pod nga nadungog diri sa among simbahan nga ang kasuguan dili nato na tagdon kay wala tay labot sa pagsunod ana kay didto lang sa Israel. Salamat sa pagpasabot sir. Okay, salamat pod sa inyong pagpaminaw. Well, ni apatay basahon na pastor, ang amo pod nga leader sa simbahan mao man sad nay gisulti ug sila may taas og kaalam nagtuo mi nga husto na. Mo na inyong pagtuo nga taas ilang kaalam, nagtuo mo nga husto.
Pero og inyong susihon ang Biblia sa manghitabo ang pagkahusto nga dako man gyud ang sayop. Well, niya patay basahon, sir. Salamat, sir. Nag-abot na ang Bible nga imong gipadala ni adtong miaging adlaw. Bag-uha gyud tinuod, sir. Wa pa maablihi kay giputos pa man og plastic amo gyud ni nga basahon og unya mangutana lang unya mi sa imo mag-text mi kung unsay mga sitas nga mahayagan ang atong huna-huna. Yes, dili na mi kadala og Bible sa among lokal kay bawal man na sa amoa. Busa sa balay na lang. Salamat, sir. Naka-Bible mi nga libre. Okay, daghang kayo nga salamat sad sa inyong paghangyo nga makatinil mog Bible dinhi sa Bugo Public Market, no? Magsige na lang kog dala-dala aning Bible kay diha sa stall duna toy kuan na nangayo sa akong Bible kada nakaadtuwa diha sa ilang stall unya lisod po dihatag nako og lain matimingan ra gyud nako ni ang nangayo nga akong makita. Last text nga akong basahon. Sir, maayong hapon mo greet di ay ko og happy birthday kang Manang Percy. Manang happy birthday. Mag-birthday ka 22 ka nagyud ugmang adlaw. Manang unya hapit ka na makaabot sa kalendaryo. Salamat sa imong pagbasa sa akong text, sir. Okay, salamat po. Well, si Brother Libby, sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo usang malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan og diing dapita o lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat, Brother John. So, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa Facebook, kamong tanan mga higala. Amo kamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon karong gabi una, ang Jesus is our hope. O pwede mong makapadangat nga rin namo og mga mensahe aron ato nang basahon, no, kay aduha Ma'am Gidre, Brother John o ako higala. Pili lang mo sa among mga number nga among gina-announce per me. Pwede mo makasend og mga messages, mga birthday greetings ba or uban pa nga importante kayo nga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mahal sa kinabuhi. So amo nang basahon diri mga higala. O niya, pwede mong ari mo padangat pod sa atong comment section sa Facebook live na to, no? Aron ato nang mabasa dinhi. O niya, alang sa nato mga followers, sa mga viewers, welcome kamo karong gabi una. O niya, palihog lang pod higala atong i-share ng ato sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila makapamati, makapaminaw sila sa pulong sa Ginoo. O niya, mabless sila higala sa ilang pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. O ni ato sang gipasalamatan ang tanan nato makahiglaan nga nagamit og mga sound system sa kalain mga dapit. Ang purpose nila aron ma-share pod ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang masilingan o nagapanginaot mi nga di nato ikasubo mga higala ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Inay ato noong ikalipay ang pagpaminaw kay makadungog tag mga kasayuran, mga informasyon kung unsay angay natong buhaton aron mga luwas tang tanan sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Bueno ako ning basahon ang mga mensahe nga ato nakita din sa screen. Niya si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you always. So maayong gabi, Sister Alma. O niya, thank you kaayo. Niya po si Kalimako George NG. Good evening, Kuya Lib o Kuya John. Ani anapod ko nagapaminaw o nagatanaw karon
makakaon na pud ta sa ah, pulong sa Ginoo. Salamat amping mo kanunay, God bless. Salamat kayo Brother Climaco George NG. O niya pag yun Sister Alma Mahait, happy birthday Kimberly de la Cruz. More blessings and more power. Kiniya po Okay, salamat kayo no. Kimberly de la Cruz. Happy birthday gikan sa pamilyang Mahait o gikan po diri sa amo sa Jesus is our hope. Okay, ato sa nakita din si Brother Elmo Dam Flores. Mayong gabi na usab mga Brad John, Brad Libby, og sa tanang naminaw karon. Og naglantaw sa Facebook Live. God bless sa tanan. So God bless also sa tanang mga viewers og tanang mga listeners sa bisan asang dapitas kalibutan karon nga naminaw kay ang ato nga programa sa dinhi sa radio mga higala. Di lang kay sa makuha sa signal sa DYCM kundili ning taas pagyud tungod kay maabot naman tas tibuok kalibutan tungod aning Facebook Live. So sa tanan natong mga viewers, welcome kamo sa ato nga programa. Ato kanunay i-follow ang ato nga programa, ani atong i-share kanunay para nga daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning lantawon mga higala ang mga kahigalaan nato nga mga nag-like, nag-love sa ato nga programa. Ato nakita si Roth ni Cesario de la Cruz, niya po Sister Alma Mahait, Brother Ronaldo V. Bragat, niya po si Brian Son Pires, Jovelyn Edar de Sabilie, niya po si Brother Vidal Likigan, Tris Jamin Jaime, Tomailo Linad Owaik, Ariston Boyno, o niya si Brother Climaco George NG, si Kiana Faith Eitang. Mauni atong mga nakita karon dinhi sa ato nga tulumanon nga nag-view no niya ilang gilab ang ato nga tulumanon. Okay, makahimog mo gihapon mo higala sa pagpadang atong mensahe kay amo lang isalot sa pagbasa ang inyong messages nga moabot dinhi sa ato nga tulumanon. Ato sa ning basahon ni apay ning apas nga mensahe niya po si Brother R.G. Moore Vargas Punay Ibanez. Ang iyang mensahe, happy evening kapaglaom Kuya Libby and kapaglaom Kuya John. Please greet ko ni Uncle Pastor Elias Cuyos and Ibanez and Vargas family og ilabi na sa akong pamilya didto sa Look, San Remigio og ilabi na ang mga kaigsuonan nga mga taga San Remigio SDA Church og ilabi na sa mga kaigsuonan nga taga Bugo SDA Church. God bless everyone. Asa naman dahil karon Brother RG. Niya po si Sister Merlin B. Derder. Mayong gabi mga brother. Kumusta? So, okay rami diri Sister Merlin. Agapadayon gihapon sa pagtikaw-tikaw sa pagbantala sa pulong sa Ginoo. So, sublion na mo ang tanan amo nga gina-welcome karon gabi na sa ato nga tulumanon. Ato pong nakita dinhi si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Okay, daday, maing gabiin ninyo dihang Mami Banji daday, uman sa inyo duha ka mga kabataan, ug tanan taga-Australia ron nga nanood sa atong programa. Thank you so much daday, and thank you for viewing with us. Okay, akong ibalik ang panahon ni mo Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga atong tukion karong gabi na. Okay, ato ning kuan, ato ning tagaag pagtagad kining pangutana ha, nga pangutana ni
Nilson Dilantar. Brother Nilson Dilantar, salamat nga nagpadala ka diri og pangutana. Unya palihog sultii ang imuhang mga silingan, imong mga higala kauban nimo dihang naminaw nga magpadala mo og pangutana diri sa ato nga programa. Kay kanang inyohang pangutana mao nay naghatag gyud og kolor dinhi sa atong programa sa kahanginan. Kay ang ato manggod nga hisgutan ang inyo mang mga pangutana, no? Amoy atong ipasabot pinasikad sa Biblia. Okay, ato ning basahon ngano man sir nga si Jesus wala man siya'y nahimong pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios, ang amahan man ang iya gipamatuod nga Dios. Si Nilson Dilantar ni. Okay, dagang salamat Brother Nilson Dilantar. Akong balikan ni ha. Ngano man sir nga si Jesus wala man siya'y nahimong pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios, ang amahan man ang iya gipamatuod nga Dios. Si Nilson Dilantar ni. Okay, dagang kayong salamat Brother Nilson Dilantar sa imong pangutana. Okay, ang imong pangutana, ngano man nga si Kristo wa may nahimong pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios, nga ang amahan may iyang gipamatuod. Magdasig lang gihapon mi sa inyo diha Brother Nilson nga inyong susihon ang balaang kasulatan. Hinuon maglisod gid mo pagsusi sa balaang kasulatan tungod kay wa man gyud mo tuguti nga magtinil og Biblia. Kung naa man sa inyo'y mga membro nga nakatinil og Biblia, pila lang in taon kabuok, unya dili pud na ninyo madala sa simbahan. May pa ang cellphone kay pwede pang madala, pero Biblia dili na. Karon ang imong pangutana, nganong si Kristo wa may nahimo nga pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios, ang amahan man mo iyang gipamatuod. Lagi gikinahanglan unta Brother Nilson Dilantar nga imong masusi ang balaang kasulatan, pero wala gyud kay masusi kay kadaghanan o kasagaran sa inyo walay Biblia. Mauna nga dali ra kayong mong maguyod-guyod, dali ra kay mong mapatuo tungod kay wa mangyud mo'y kabasihan diha sa Biblia. Angay mong masayod Brother Nilson Dilantar nga ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo sa ikaduhang Timoteo 3:16 na sa unsa man nga bahin o punto nga matudluan mo sa balaang kasulatan nga wa man mo'y Biblia. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang kasulatan mo tudlo gyud sunod pagbadlong, pagtulid o pagmatuto sa pagkamatarong. Sa unsa man nga bahin o punto matudluan mo, mabadlong mo, matulid mo o mamatuto mo sa pagkamatarong, nga wa man mo dasiga og Biblia. Kung naa may nakatinil sa inyong Biblia, pila lang kabuok. Unya angay nimong mahibaluan Brother Nilson, no? Sa mga pagpangwali ni Kristo ug sa mga apostoles, ang kanunay gid nilang gidasig ang mga butang nga naa nasulat sa Biblia. Ug unya kun imong tan-aw dinhi kadtong mga early Christian, kadtong mga early believers sa unang mga panahon, sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, nagsusi man to og Biblia. Nagsusig kasulatan, balaang kasulatan, unsa may tumong ug katuyuan sa pagsusi. Kung atong basahon ang buhat 17:11 nag-ingon, ug kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasulti kanila.
Mahinungdanon kining puntuha, Brother Nelson, uban sa tanang naminaw, nga unta inyo ning masabtan nga sa unang mga panahon dunay mga taong nangakabig pilaagi sa ilang nadungog og nabati. Pero ang ilang nadungog og nabati ilang gikumpirma diha sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasulti kanila. Anaw kam nga masyur nimo nga tinuod ang gisulti sa imo o sa inyo nga wa man mo'y mga Biblia. Niya kung balikag basa, og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw nagatuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayod ang mga butang nga gikasulti kanila. Busa ang timbangan, sukdanan o basihanan yun nga tinuod ang mga butang nga gikasulti diha sa inyo kung inyong gisusi ang balaang kasulatan. Karon sa imong giingon nga naman nga si Kristo walay nahimo nga pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios nga ang Amahan may iyang gipamatuod. Oy kinsabay nag-ingon Brother Nelson nga way nahimong pagpamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Ha? Tan-awa ra gud kung wa bay pagpamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Ug unya sa diha nga nagpamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios, kadtong mga taong naminaw siyang pagpamatuod sayod ka ba og unsa? Wa sila mahimuot niini. Pamatii ako masaw na sa dinhi sa salin sa The Word of God nag-ingon dinhi sumala sa Juan 10:26 ngadto sa 33 kung wa bay pamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Niya sa 10:26 sa Juan until 33 nag-ingon dinhi apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karniro. Mao na Brother Nelson uban sa tanang naminaw, kami dili nami matingala o mahibulong kung dunay mga tao nga dili mutuo kang Kristo nga Dios, kay matud pa kini sila dili kauban sa mga karniro ni Kristo. Meaning nga ang mga karniro o mga sumusunod iya ni Kristo nagtuo nga si Kristo Dios. Apan mingon si Kristo, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karniro. Yes, karniro nga, pero dili lang kauban sa karniro ni Kristo. So ipadayon na kog basa, nag-ingon dinhi matud pa dinhi, ang akong mga karniro maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Tandaan nato ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. 28 atong basahon. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan ug dili gayud sila mawala kay walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong Amahan nga gamhanan sa tanan ug wala gayoy makaagaw kanila gikan sa kamot sa Amahan. Tan-awa kini Brother Nelson Dilantar, nag-ingon nga ang mga karniro ni Kristo gihatag kini sa Amahan kaniya ug walay makaagaw sa mga karniro gikan sa kamot sa Amahan. Ang inyong doktrina, ang Dios walay unod ug walay bukog. Taliwala sa anak ug ang Amahan, ang inyong gituhuan nga Dios ang Amahan, wala mo nagtuo sa anak. Pero nagsulti si Kristo, walay makaagaw sa akong mga karniro gikan sa kamot sa Amahan. Papaano magkaroon og kamot kung walay unod ug walay bukog? Busa pamalandong nga gud na ang inyong doktrina. Kung suportado ba na sa Biblia, kay kasagaran sa inyong doktrina suportado lang sa mga pangatarungan apan dili suportado sa kamatuoran. Mao man bitaw nga sa makadaghan ng panahon na hisgutan ni dinhis kahanginan
ug sa makadaghanang panahon pod naghangyo mi og tabang gikan sa inyo nga kung naa may usa lang ka bersikulo nga makita nga si Kristo dili Dios, inyo nang i-text dire kay atong basahon. Bisan pagudtong tawo nga naghuna-huna nga siya lalom og panabot, doon na siya 5 ka book Biblia, naapay minuslim, wa man maka-text og usa ka bersikulo out of 5 Bibles, wa gid siya usang na text diri nya. Sa usa pa presentado siya nga lalom siya panabot, oy rabuyag usa lang ka teksto unya dili gid makapadala. Og unya dinhi gisgutan dinhi matud pa kung atong basahon sa 29, matud ani sa 29, gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan, ug wala gayoy makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. 30, ako ug ang amahan usa lang. Tanawa ha, ang gipamulong ni Kristo, ako ug ang amahan usa lang. Maubitaw nga moingon ka nga si Kristo wa magpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios, nagpamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Unya ang amahan nga mao inyong giila nga Dios, nagpamatuod pod nga ang anak Dios. Unya inyo man dayon ng kwintahon, pila man di ay kabuok ang Dios, ay aba natural, usa lang ang Dios. Usa lang ang pagka-Dios mo. Bitaw na, ako ug ang amahan usa lang. Kung atong basahon pa dinhi sa 17:11, Brother Nelson Dilantar uban sa tanang naminaron, pamatiin ninyo ha, sumala sa 17:11. Hunong na mo ni anang pagbilib-bilib sa mga maayong pagkatagik nga mga istorya, oy mga pangatarungan dili ka maturan. Kay wa man gyud mo'y mabasa nga si Kristo dili Dios. Akong basahon din Dios 17:11. Karon mo balik na ako diha kanimo, og dili na ako magpuyo niini nga kalibutan, apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako, bantay kini nga mga tawo aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. Usa lang. Kung giila ninyong Dios ang amahan, nganong di man nyo maila ang nga Dios ang anak, nga usa man lang sila. Pero unsay palusot niini, usa lang sa plano, usa lang sa pagbantay sa makarnero. Asa man na kuno be? Ang gisgutan din usa lang ang ilang pagka-Dios. Ako ug nga man usa lang, usa lamang sila. Unya ipadayon na kog basa. Pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Apan niingon sa Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga mga maayo nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba niining akong mga gipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong batuhon? Muna'y pangutana ni Kristo. Asa ba nining mga maayong buhat nga akong gibuhat nga inyo kong batuhon? Tanawa, gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mo bato kanimo tungod sa maayong nga buhat. So wa sila makwestiyon sa mga maayong buhat ni Kristo. Unsa may rason nganong ilang batuon? Kundili tungod sa imong pagpasipala batok sa Dios. Ang rason nganong ilang batuhon si Kristo, tungod sa pagpasipala ni Kristo batok sa Dios. Nan unsa man diay gisulti ni Kristo nga nakaingon man ang mga Hudiyo nga si Kristo nagpasipala batok sa Dios. Akong basahon, kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Nagpamatuod diay si Kristo nga siya Dios. Unya ang ilara nga pag-ila kang Kristo tao, wa sila mo ila nga Dios. Ang rason nga kini matud pa nagpasipala sila sa Dios. Ug kay nagpasipala man sila sa Dios ay aban natural, ilang batuon nila si Kristo, batuon nila si Kristo. Mao man na ang mga rason o hinungdan. Karon adto ta, si Kristo ba'y nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios? Yes, siya nagpamatuod siya sa iyang kaugalingon nga Dios.
kanang giingon nimo Brother Nelson Dilantar nga ang amahan man mo'y gipamatuod ni Kristo nga Dios, wa gyud nay problema. Kung nagpamatuod si Kristo nga ang amahan matuod nga Dios, wa na nagpasabot nga si Kristo dili Dios. Kay ang amahan pud mismo nagpamatuod man nga ang anak Dios. O niya, imo ning makuha karong bahina at taod-taod imo ning masabtan. Niya gisulti ni Kristo dinhi sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 32 ug 37, ingon niini ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod mahitungod kanako. Sabta gini Brother Nelson Dilantar uban sa tanang mga naminaw karon, matud pa ni Kristo, apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod mahitungod kanako. Tinuod ang pagpamatuod mahitungod kang Kristo kinsa man ni atong basos 37 ningon. Ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayud nang himatuod na mahitungod kanako, kamo wala gayud makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayud makakita sa iyang bayhon. O niya, si Kristo nagsulti nga adunay lain nga magpamatuod mahitungod kanako, ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Nan ang atong susihon ini kung unsay pagpamatuod sa amahan mahitungod kang Kristo. Kay ingon ni Kristo, nahibaw ko nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Nan kay tinuod man ang gipamatuod sa amahan, unsa may gipamatuod sa amahan sa anak. Magbantay ka Brother Nelson, kay lubag-lubagon ra ba ni? Kay pastang ayuha gid mo tuis-tuis sa kamatuoran. Ang ipabati sa imo ulos pangatarungan, dili kamatuoran. Mga logic question nga maguyod-guyod imong hunahuna. Niya si Kristo namulong siya, matud pa niya, ako nahibalo nga ang pagpamatuod sa amahan may tungod kanako kini tinuod. Nanong sa may pamatuod sa amahan may tungod kang Kristo. Ingon niini ang gisulti sa Herbihanon 1:8 o sa the Word of God nag-ingon din hiyo. Apan ngadto sa iyang anak, timan niya kining pagkasultiha gi-address ni didto sa anak. Apan ngadto sa iyang anak, kining word nga iyang kang kinsa man ni nagpasabot sa amahan. Iyang anak, kinsa man ning anak, si Kristo. Niya apan ngadto sa iyang anak, nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios. Unsay gisulti sa amahan may tungod sa anak, ang imong gingharian o Dios. So ang amahan nagpamatuod nga ang anak Dios, ang anak nagpamatuod nga ang amahan Dios, maunay hinungdan nag-ingon ako ug ang amahan usa lang. Usara sila sa pagka-Dios, dili kay usara sa pagplano o pagbantay karnero, kay mo nay lubag sa inyong mga pangulo. Tanawa ning lutaw matud pa ni Kristo, ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod, ug ang magpamatuod mahitungod kanako ang amahan. So kung ang amahan inyong gituhuan nga Dios, how come nga dili mo mutuo nga ang anak Dios kay maumanay gipamatuod sa amahan nga inyong giila nga Dios? Dayon rin yung kwinta-kwinta, pila man di ay kabuk ang Dios. Ay aba natural usara. Mo bitaw nag-ingon ang amahan nga nag-usara, kay nganuman usara man ang Dios. Unya karon kung atong padayunan ang gisulti sa amahan, nagingon, og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ang amahan niya, og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan, og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Timan nga ang amahan nagpamatuod nga ang anak unsa man creator of the universe. Ang langit buhat sa mga kamot ni Kristo. Kinsa may nagbuhat sa langit ug sa yuta? Sumala sa Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta.
So napakaklaro, napakatinaw, brother, kana ang Nilson Dilantar. So niya tuguti lang nga magkaiba-iba ang salin nga akong basaw niya. Timan ilang brother Nilson, tulisuka ko, ha? Kung dili ba ni tinuod ang akong gisulti. Pag naanay mabasa nga si Kristo Dios unsay ilubag sa inyong hunahuna, mali nga salin. Mao man bitaw nga kadtong nagpamatuod nga taas o lalom siyag sa labutan, may 5 ka buk Biblia, pag ingon niya nga sayop nga salin, akong giingnan, i-text diri sa ako og unsa nga salin sa Biblia nga insakto nga nagsulti o nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Pila na lang katuig ang milabay, wala gid ka text sa usa ka teksto. Makatawa bitaw ta, Brother Nilson, pero sagdi lang. Ha? At least nga napahayagan mo sa kamatuoran. Dini sa Contemporary English Bible sa the same chapter and verse, dini sa Hebrew, nag-ingon din 1:8, nag-ingon din matud pa, but God says about His Son. Siya ro naman pod, ug dili gihapon matinaw, Brother Nilson, uban sa tanang naminaw. Ayaw mo pagpabungol-bungol, kay di mo bungol. Ayaw pod mo pagpabuang-buang, kay dili mo mga buang. Ha? Na gisulti dinhi, but God says about His Son. Apan ang Dios nagasulti mahitungod sa iyang anak. Nangyun dinhi, you are God. O ikaw ang Dios. O kaklaro anak. Nan kay ang amahan may inyong gituhuan nga Dios unya dili di ay mumutuos gisultis amahan mo na bitang kataw ug nadagat pa kataw ginang inyong doktrina, Brad Nilson. Pero kay ni amamos mama kataw anan gyud kaayo, ha? Mao na nga og naay makita mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios, ha? Ipadala na dire. Pero asa man kay ug naay mabasa ingnon man dayon na ninyo nga sayop nga salin, asa man ang salin nga insakto nga nagpamatuod nga dili Dios si Kristo, i-text dire. Kung atong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21, nagsulti, tungod kay wala may propesiya nga miabot sa kabubuton sa Dios, hinunuan na nagpanulti ang mga balaang tao nga minanduan sa Espiritu Santo sa Dios. Timan nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga sila minanduan sa balaang Espiritu Santo. Karon unsa may gipanultis mga balaang tao sa Dios? Kana bang inyong pagtuo? Kana bang inyong doktrina nga si Kristo dili Dios? Mao nay gisultis mga balaang tao? Muna'y gimando sa balaang Espiritu Santo kanila. Kay ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo. Karon ang gimando sa Espiritu Santo ngadtos mga balaang tao sa Dios kay nanulti sila minanduan sa Espiritu Santo. Gimando ba sa Espiritu Santo nga si Kristo dili Dios? O pamatian ra gud ninyo ni sumala sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 5, nagingon, karon may isugilon pa ako kaninyo. Mao ni ang gisulti ha. Kung isulti ginagin ni og tinuod kini kay anaa ako kang Kristo og dili ako mamakak. Ang akong konsensya ginagamhan sa Espiritu Santo. Nagamatuod usab nga tinuod ang akong isugilon. Timan Brother Nilson, kapag ang tao dili na mutuo sa tinuod nga ikasugilon niya, ang iyang tuhuan ana ang bakak na di tanawa, di nanuo mos bakak, bisag di mabasa, way kamatuoran, pero padaugan lang sa katarungan. Basahon na to 5, nagingon, kaliwat sila sa mga pinili sa Dios niadtong unang panahon og sa ilang kaliwat nagagikan si Kristo. Sa iyang pagkatawhanon ang Dios nga makagahom sa tanan ug dalaygon sa walay katapusan. Timan nga na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo, unya gimando sa balaang Espiritu Santo sigon sa pagpanulti sa mga mga balaang tao sa Dios
nga si Kristo Dios unya pag-abot sa inyo dili Dios. Karon ang pangutana mo, Brother Nelson, nga ka na ang duna nganong walay pagpamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Dios, duna. Duna. Ngani si Kristo mismo na mahayag siya sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 39 nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Ang gisusi kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan-i nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo ug kay ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo gipamatud-an dinis kasulatan nga si Kristo Dios. Dili gyud ko motuo, Brother Nelson, nga gahi mong ulo pasabton, pero lang mga close-minded mo bisag nakasabot na mo aw padayon gihapon mo sa pangatarungan apan walay kamatuoran. Dinhi sa nang Juan Kapitulo 5 versikulo 20 sa the Word of God, ingon nini ang gisulti nagingon, og nahibaluan usab nato nga mianhi dinhi sa kalibutan ang anak sa Dios ug gihatagan niya kita og pagsabot aron mailan nato ang tinuod nga Dios og anaa kita diha sa tinuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya mao ang tinuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Remember, Brother Nelson, sa atong gibasa nga minanduan sa balaang Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios o gipamatuod dinis balaang kasulatan sa mga tao sa Dios nga si Kristo matuod nga Dios. Mao kanay gisulti dinhi sa kun ato nga kaning sabton ang gisulat sa Biblia. Karon niya pamatii pa dinhi, Brother Nelson, kini ang ato gyud gibasa, no, mga kamatuoran dili ng mga pangatarungan. Atong basahon dinhi sumala sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13 ni ay gisulti dinhi nagingon dinhi, samtang nagahulat kita sa malipayon nga adlaw sa atong ginalauman nga mao ang katingalahang pagbalik ni Hesukristo nga atong manluluwas og makagagahom nga Dios. Unsa si Kristo? Atong manluluwas og makagagahom nga Dios. Lisod bang sabton, Brother Nelson, uban sa tanang naminaron? Hilabihan ka tin-aw og hilabihan ka klaro ang mga pamahayag dinhi sa balaan nga kasulatan. Karon dugangan nato ang gisulti nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. O niya karon pamatiin ni ang gihisgutan dinhi sumala sa Juan Kapitulo 20 versikulo 26 paingon sa 29 dinhi sa Juan. Unsay gisulti dinhi akong basahon sa Juan Kapitulo 20 versikulo 26 hangtod sa 29 ingon niini akong basahon ang gisulti dinhi ang nahisulat dinhi. Matud pa dinhi, 8 kaadlaw tapos niini ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay. Og si Tomas uban kanila, ang mga pultahan tinakpan apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Og siya miingon kang Tomas, ihikat dinhi ang imong tudlo og tan-awa ang akong mga kamot, ambi ang imong kamot og ipasulod kini sa akong kilid, ayaw na ni anang pagkadili matinuohon, hinunua magmatinuohon ka. Og si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Sa 29 nagingon, og si Jesus miingon kaniya, mituo ba ikaw nga nakita mo ako? Dalaygon kadtong mituo nga ni wala nga wala makakita nga nanagpanuo. So ang gisulti dinhi Dios ko, Ginoo ko. Pero unsay lubag o unsay rason ani, Brother Nelson? Si Tomas kuno absent kabantay ka unya si Tomas kuno nakuratan. Mao bitaw 1987 dunay public debate
nga among kuha na to moderator ang mayor, ha? Nga nakuratan si Tomas ay maumanggani lagi. Atong nga tugutan apan di lang nato uyunan nga nakuratan si Tomas. Sa pag-ingon kang Tomas bisag nakuratan siya, pag-ingon ni Tomas kang Hesukristo, Dios ko, Ginoo ko, nasayop ba si Tomas o wala? Wa gyud in taon. murag hilabihang luuya gyud kaayo huna-hunaon. Pero kamo diha, unsay inyong tubag ha? Ibutang-tang nga si Tomas absent kay niadtong panahon na sa pagpakita ni Kristo sa mga apostoles di magudtingob na ay una nga nakakita. Unya ang rason ninyo si Tomas absent. Mo man as yung pangulo, unya tugutan ng absent. Karon ang irason pod nakuratan si Tomas. Absent o nakuratan? Ang pangutana usara, nasayop si Tomas uwa sa pag-ingon niya kang Kristo, Dios ko o Ginoo ko. Ingon niya na, Brother Nelson, niya pa, sa gitintal ni Kristo si Hesukristo, ni Satanas, sa gitintal ni Satanas si Hesukristo, ingon si Kristo na sulat na, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ang sunod mao, kung si Kristo dili Dios, kinsa kini nga Dios ang gitintal ni Satanas sa pagtintal niya kang Hesus. Ay ambot, Brother Nelson, kaklaro na sa mga pamahayag sa Biblia, anha gimos way klaro, way kamatuoran nga naara puno sa pangatarungan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw niining mga bahina. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John sa ato ning lilion makadiyot ang ato nga screen. Okay, atong nakita dinhi si Edwin Notarte. Maayong gabi Brother John, Brother Libby, Brother Sao, sa tanang mga naminaw watching from Ormoc City, di ako amigo naminaw si Saddam Talabok. Salamat sa pagbasa, Brother Libby. Salamat po, Brother Edwin Notarte. Maayong gabi ninyo diha, Brother Edwin og ni Brother Saddam Talabok. Hope nga magkita ta personally, Brother Edwin og Brother Saddam kung itugot sa Dios. So Brother Saddam, hangpa og dawata ang kamatuoran. Niya po si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nagsunod ning programa. God bless sa tanan. Niya po si Noel Landao Cristal, mayong gabi diha ninyo Kuya John og Kuya Libby og labi na sa tanang naminaw. Great cause mga Cristal og Landao family. Anya ni pagid siya mensahe. Great cause sa mga Likigan Utid Init family. Mga Bible students Santa Cruz, Medellin, gapaminaw sa gapaminaw sila ron. Salamat. Salamat kay Brother Noel. Okay, ambot sila Brother Noel bani ang naghandle ani kay si pare GC kuan kanana ang Gilyamak bao man sa uban si Ignises mao sa active nga maghatag aning Bible study. By the way, Brother Libby, mo insert ng kog gamay kaganinang hapon, salamat kayo sa atong radio listener si Dundon Arsenal. Naminaw siya sa atong programa 2017 pa. Unya tuan isla siyati liluan karon nagstay og unya labihang gyong lipayan niya hasta sa ko lipay sad kay ko kay ingon niya nagkita nagyud in town mi kay ang tingog na may akong madungog diha sa radyo. So salamat sa imong pagdawat sa kamaturan Brother Dundon Arsenal uban sa imong pamilya. Okay, niya po si Sir Everly Moralde Baldusa, to sa Singapore. So, may gabi dia, sir. O ba ni Ma'am Lizal? Okay, ato ning lilion makadiyot ang akino, matutos paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, mga higala, mahitungod sa kang Kristo. Nga naman nga si Kristo, wa man gyud siya, wa man gyud kuno siya kabasa nga
ning angkon si Kristo nga Dunay gipamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios. nga nagpamatuod si Kristo nga niingon siya ako Dios mo man ilang kalabanan kadaghan man ta maka dungog anang mga katurunganan nila nga di sila motuo kang Kristo nga Dios tungod kuno kay wala gyud kunay mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo ako Dios. So ang ila di ay gusto di ay nga tuhuan kanang mismo si Kristo gyud moingon ako Dios. Unya di sila mutuo tingali sa gisulti samahan. Unya kinira ba sila ilang pagtuo ang amahan Dios. Unya di sila mutuo kang Kristo nga Dios nga babasa sa Biblia pero tuo sila amahan Dios. Kining amahan nga ilang giila nga Dios mahigala kaya na masuda sakto man na siya nagpamatuod ba siya nga si Kristo Dios mismo ang amahan sa langit nga ilang gituhuan nga Dios maoy nagsulti ana ligon ka nagpagpamatuod pero niya ang rason higala sa Juan Kapitulo 5 ngano nga si Kristo wa nagpamatuod siyang kaugalingon. Inoon mabasa mo na sa pulong sa Dios sa Juan Kapitulo 10 versikulo 33 niingon gyud ang mga Hudiyo nga nasuko sila kang Kristo naninguha sila sa pagbato kang Kristo sa pagpatay kang Kristo tungod kay nakadungog gyud sila nga nagpamatuod si Kristo nga siya Dios. Sila dito nag-witness kay sila may nasuko man sila kang Kristo sumala sa nadungga nila sa gipamulong ni Kristo. Pero ang pamatuod nga angay natuntuhan pamatuod sa amahan sa atong mabasa sa Juan 5 versikulo 31. Akong basa na nag-ingon atong mabasa kun ako mao ang magpamatuod mahitungod sa akong kaugalingon ang akong pagpanghimatuod maisip ka dili tinuod kay basi di ta mutuo maingon ta nga hambog na siya pamatuod nga Dios ingon si Kristo apan adunay lain nga nagapamatuod mahitungod kanako ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. Nagsulti si Kristo, ingon si Kristo, naay lain nga mo pamatuod nako. Nahibaw ko nga ang iyang ipamatuod, isulti niya mahitungod nako, tinuod yun na. Pangutana, kinsa man ni ang magpamatuod mahitungod sa iyang kaugalingon nga matod pa niya tinuod ang isulti. Diya Sunday City, ingon ni nga, og ang amahan mao nga ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako siya gayod nang himatuod mahitungod kanako. Kinsa day nagpamatuod kang Kristo higalag kung kinsa gyud siya? Ang amahan muna ato nabasa dinhi. Tinuod bato pa ni Kristo. Ang iyang isulti tinuod gyud na. Pero unsa may gipamatuod sa amahan kay gipanghingusgan magid ni Kristo nga tinuod ra gyud na iyang ipamatuod. Sa bersikulo sa Hebrehanon 1, bersikulo 10, ang amahan nagpamatuod nga matod pa sa atong mabasa dinhi sa bersikulo 8 sa Contemporary English Version. But God says about His Son, you are God. Nagsulti nga Dios si Kristo mahigala. You are God. Kisa nagmulong ani ang iyang amahan. Ingon si Kristo ang iyang isulti tinuod. Busa tinuod si Kristo nga Dios kay daghan kay mga verses Biblia nga nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Wa naman tayo higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong theme song. Mga higala magampo kita, mahigugmaon og sa limbahon nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin.